So balik na sad mga higala no, kumusta ug welcome na sad no sa lain na sad nga hugna sa kalingawan ug pagtulunan diri sa tong channel. So today mga higala no, atong makatunan karon ang usa ni siya sa mga kanta no, Bisjap Bisaya nga Japanese no, katong kanta sa may Juan Paasa ang Summoning Eru. So mo na siya atong makatunan no. Noon dili kay ko tantong maayo mo gitar, pero ako lang i-share kung unsay akong nahibaw-an. So let's start. So ang chords na niya starts sa B, ayun A, ayun G. So muna siya intro no, nganaw na siya pagtukar oh. Siya intro. Dayon sa part na sa lead. So siya intro siya. Then sa verse niya, ang chords niya is B minor, dayon G, dayon A, dayon F sharp minor. Yan na siya oh. Tahan na to gamay, balag yabag. Di banging ng tigang pantay sa mong meron. Pagtanaw-tanaw, biya di haki ka na, wala na ite. Dagan ka na mo, mga silingan mo, reklamo. Ngano puno kamiri, lumaw mo hegot zero. Suborto siya. Then dapit sa refrain, singaringan na nang moingon na siya. Maune ang ilang sulti. Nganaw na siya oh. E minor, then F sharp minor, basta kay E minor nya bro mo ingana bitaw. Ngana po mo. Ngana kani ug kana. Basta kay mo E minor kana. Then F sharp nga murag di tinuod. Dito sa G. Maune ang ilang sulti. Chorus is G, E, B minor. Nasa oh. Ingat to na. G, A nya B minor. Dayon then D, A nya balik sa B minor nya atras sunod D. Tura siya no, so di kayo siya tantong complicated. Ang importante makaduyog katong kantahan. Yan ang tong lead. Okay, so daghan yung salamat. Inaot nga namoy nakatunan nga pagtulunan karong adlaw no, ug hangtod sa sunod nga mga higayon. Daghan kayong salamat sa pagtanaw ug subscribe.